kang Moses kang Aaron ug kang Miriam. Gawas ka mong tulong nga sa tolda nga tagbuanan. Og migawas silang tulo. Una mi konsud ang Ginoo diya sa pangalan ug mitindog diya sa pultan sa tolda. Ang gitawag niya sa Aaron ug si Miriam ug biduol sila ug ang Ginoo mingon kanila, pamatay ka mo kun diha kanya may usa ka propeta ako ang Ginoo pagkita kanya pinag-isapan o magigsulti ka na pinag-isadam ko walay labot kung alagad ni si Fellowship of the Champion. Isiyalan ko isa sa pagbantay sa tibo kong katawa bakit ba kini ko Malapagyo. tatagay og dili kay nagi sa mga pulong nga dili masabot. Santa Catalina. Ngano nakita siyang bahon. Ngano wala man kamo mahadop sa pagdaot sa kung alagad niya si Moses og misarabang sa Ginoo batok kanila og mibiya sila kanila og sa pagkawala na sa pangalan ibabaw sa tolda si Miriam gitakbayan og sanla og naputi siya daw yelo og sa diyang mitan-aw si Aaron kaburan nakita niya si Miriam himusan nahon og si Aaron nga Moses agalan ko ang taon kini sila tito nga sa binong og sala nga nangabuhat nga among nabuhat kanimo ay mo si Miriam sa maso sa kapatayng bata kansang og sa misulti batok kang Moses tungo sa babae nga taga-kusing ang pangasawa so dili gutak kinalan nga kanang si Moses kansya oo tinod na siya kanang ano siya kanang manghud siya o dili expect nga kanang manghud nga dili nato sila pwedeng tumanon kun dili ato guna silang tumanon tungod kay gigamit man sila sa Ginoo. Amen. No, so lagi dira kanang mutuman gyud ta sa leader no tungod kay ang leader mo man ang nagkanang mo man akara nagkanang nato kanang kung asa mo pa ang leader ato usab ta tungod kay kung dito man ta sa leader dili gyud ta mangita pawag sa kalautan og diri sa daw sila mingon si Moses balamang ang gipagigsultian sa Ginoo dili ba nagigsulti man usab sa kanato og nabati kini niyawi so di ba unsa man ang naglalagan ni Satanas di ba mo na siya ang garbo dili makasulod sa langit tungod kay naman tay garbo og gamot tay pride dili ta nga magbutas tong kasing-kasing og pride para makasulod sa gingharian sa Dios no so nayon din kanang siya nga sila mingon si Moses balamang ang gipakigsultian si Ginoo ana sila nga kanang si Moses ra ba ang makadungog sa Ginoo dili ba usab kami no so kinalang ko nga respeto sa tao sa Dios tungod kay ang kanang tao sa Dios gigamit na siya kanang sagrado siya kung dili na siya tuohon ang leader dili na siya maymong masinilutan tungod kay leader man siya ang masinilutan kita tungod kay wala man ta namina og wala puta nito sa leader nga gipadala ni Jesus Christ no og diri sa sa 3 nga si Moses nga labing maubab sa nang tao ini sa kalibutan sa kalit lamang ang Ginoo mingon kang Moses kang Aaron kang Miriam gawas ka mo tulo ngadto sa tulda nga tagbuan og bigawas ng tulo ay nawala na ni si Moses og misala man kasako sa Ginoo bata kanila so si Jesus Christ nga wala ba nahadrop nga unsa kanang pagdaot ang alagad sa Dios so nisalaob gyud ang kasako sa amahan tungod kay kinsa man kuno ang iyang anak karagani daog-daogon sa uban kinsa man kuno ang amahan na malipay so ang anak amahan so ang amahan dili gyud na malipay ang iyang anak daog-daogon tungod kay kita man ang mga anak sa amahan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta dili gyud siya mosugot nga dagdaogon ta tungod kay kita man ang iyang mga anak so kung ang atong amahan hari usab kita no so dili sa Gis nga Miriam nimo siyang masinilutan tungod kay gipakaulawan man niya si Moses nga iyang manghod no so di gyud na pakaulawan tungod kay kung atong pakaulawan ang tao sa Dios mas damor tang maulawan tungod kay kanang kinitang mo respeto sa tao sa Dios tungod kay kung di ta mo respeto dili usab ta respetuhan sa Dios tungod kay wa man ta ni respeto sa iya ha so nagidira kanang so ayaw himuan si Miriam ni siya nga karon imong mga panit kay mga malata siya so di ba nga kung dili to gusto nga mabato na nato ning tanan nga kanang mga sakit ato guna kanang tumanon guna to ang leader tungod kay ang leader makagaba ra man siya kung dili ito tumanon so nagidira ang mutuman kita so nganong gisulat man ni sa numeros 12 para sundon kun dili para atong nikayan no tungod kay dili man ni mailang gipang buhat ni Aaron og si Moses nga tao sa Ginoo o Dios ayaw ni tan si Miriam nangaluyo po ako kanimo so niya na kanang dili ang leader mo oy nangaluyo po para sa iya kun dili ang kanang nagibati nga sakit mo ganang mangaluyo po sa Dios dili ang leader ang leader lamang mga kalali mo at matambagan siya pag-ampo og dili na siya kanang
kanang Lord ayaw in taon siya Lord para nako no so dili siya pwede tungod kay kung kinsa ang nagbasakit siya ang mo atubang sa Dios tungod kay matausa ka nato naman tay mga kagawasan no pagawa siya sa campus sulod sa 7 ka adlaw ug pagkatapos niya namay mo na siyang pasudlong siya so ang kanang pagluwa sa amahan nilang Miriam og niya aron so ang ilang mga magulang ana ilang papa ana patay na sila so wala siya so klaro na kay siya mga pulong ibig sabihin ana mo na siya ang tunglo ang gipaabot ni Miriam hindi nga sa paran so nangidara ka na nga kung maulawan kita na tungod kay ano man kanang wa mata nagrespeto no so balik ni respeto pero kinahanglan ginato na nga ibutas tong kasing-kasing og sa tong una nga di gini mawala sa tong una nga respetuon ginato ang leader tungod kay ang leader tilo na siya nga tawo sa Dios og nangidra si Miriam gipagawa sa campus sulod sa pito ka pagkatapos na may mo siyang pasudon so si Miriam gipagawa siya sa kampo nganong gipagawas man siya tungod kay kanang mag-suffer siya na tungod kay kanang kung saan gibuhat imo gulang anihon